Mga kapuso, pasintabi sanglit sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka 55 anyos nga inahan ang napalgang patay sulod sa iyang balay sa Plaridel, Misamis Occidental. Nasayrang nag-anam na og kadugta ang patayng lawas niini. Ang 15 anyos nga lalaking anak niini ang mismong miangkon sa krimen. Ani ang report. Tungod sa di maayong baho, gisusi sa mga silingan ang balay sa 55 anyos nga ginang sa barangay Northern Poblacion sa Plaridel, Misamis Occidental adlong Miyerkules. Banda alas 3 sa hapon, dinhi ilang nakita ang nagbuyod sa salog ilawom sa usa ka katre nga puno sa nagkadayang gamit ang patayng lawas sa biktima. Kita pa nga nakaputos ang ulo niini sa cellophane ug daw nadugta na ang maong patayng lawas. Busa, gilayon silang nanawag og tabang sa otoridad. Gilayong miresponde ang kapulisan og Soko aron imbestigahan ang patayng lawas sa biktima. Matod sa otoridad, posibleng pila ka adlaw na kining patay. Sanglit anaa na kini sa state of decomposition. Sa mong hitabo, gikustudiya sa PNP ang 15 anyos nga kamanghurang anak nga lalaki sa biktima. Human miangkon nga siya ang mihimo sa krimen. Saysay sa suspect nga Children in Conflict with the Law kon CICL nga adlong Biyernes, Agosto 15, iyang napatay ang inahan. Diyang nagkalalis sila ug misangpot nga iyang nasumbagan ang biktima. Natumba kuno kini og nagkadugo, rason nga iyang gitago ang lawas niini ug giputos ang ulo sa cellophane. Based on the kaning narrative no sa maong bata sa pag-confess niya sa maong krimen, nangayo siya pagkaon but wala kini gihatagan sa iya. Allegedly. Nasayran nga buwag ang biktima sa bana niini. Sila na lang sabduha ang nag-uban og puyo. Sanglit ang tulo ka igsoon niini ang tua na sa laing lugar. Human nga minyo. Sagad sab mag-away ang biktima ug ang anak. Broken family. No, kana siya then naghunong ni siya sa pag-eskwela. No, last year pa, ay grade 7 na siya taman, considering that he is 15 years old na karon. And magsigilag ka ng laag-laag no, sa mga silingan. Mao lang ang ano sa bata. But dako nga butang siguro nga malantaw no. Giamin man pud niya ang maong krimen. Ana-ana sa kustudiya sa WCPD sa Plaridel ang minor de edad nga CICL og nakatakdang ipailawom sa drug test og psychological evaluation sa mga social workers sa lugar. Apan bisan pa man nga minor de edad, iduso sa PNP ang kasong parricide batok sa CICL ug ana-ana sa piskalya ang desisyon kalabot niini. Part na kana sa pag himuon sa atong mga social worker aron ma-determine kung aduna by discernment ug wala. Samtang wala na sab kuno gipailawom pa sa autopsy ang patayng lawas sa biktima o gipalubong na gilayon sa mga nahibiling banay niini. Wala pa miluwat og pahayag ang CICL ug kabanay sa biktima. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez, 1 Mindanao.